Deuteronomy chapter 6 verses 1 to 9. Sige, mo balik o natagbarog, palihog. Deuteronomy chapter 6 verses 1 to 9. Mao kini ang tanang mga balaod, agihatag kanako sa Ginoo nga inyong Dios aron itudlo kaninyo ug aron tumanon ninyo dito sa yuta nga inyong adtuan ug panag-iyahon. Verse 2. Sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan nga kahadlukan ninyo ug sa inyong mga kaliwatan ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kun buhaton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi. Verse 3, busa, pamati katawhan sa Israel, og tumana gayod ninyo kini, aron dili kamo, aron kamo magmauswagon og mudaghan pag-ayo dito sa tambok og tabunok nga yuta, sumala sa gisaad sa Ginoo nga inyong Dios sa inyong katigulangan. 4. Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. 5. Higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. 6. Ayaw ninyo kalimti kining mga butang, mga balaod, magihatag ko kaninyo karon. 7. Itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Hisguti kini kung anaa kamo sa inyong balay o kung magpanaw kamo o sa dayon na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. 8. Ibugkos kini sa inyong bukton, ingon nga ilhanan o ibutang, ingon nga timaan diha sa inyong agtang. Verse 9, isulat kini diha sa mga haligi sa pultahan, sa inyong balay, o diha sa inyong mga ganghaan. Ginoong Dios, daghang salamat Lord nga bisan pa man ang among kasing-kasing wala mahigugma kanimo sama sa sinugdanan. Bisan pa man uga kaayo kami sa among pag-ila o pag-alagad kanimo Ginoo. Sa gihapon magpasalamat kaming wa nimo pasagdi Ginoo. Karon nagaampo kami nga kaluy-an mo usab gihapon kami. Ug ang imong grasya Ginoo madagayaon nga imong ibubo sa kada usa karon nga pinaagi sa imong mga pulong kaming tanan o Dios makabaton sa paglaom nga dunay pagkabanhaw, dunay revival Ginoo, dunay restoration. Magbalik Ginoo ang among tinud-anay nga tuyo diha sa pag-alagad, sa pagsunod og pagigugma nimo. Tudloi mi karon. Gamita ang imong mga mensahe, pinaagi sa imong balang espiritu nga maoy magpasabot niini diri kanamo uban sa imong tandog sa tanan nga maabot sa mensahe, kaming tanan mga usab o Ginoo para sa imong kaymayaan. Mao gyud ni ang among pangayoon, madawat gyud ni namo pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan maingon, Amen. Amen. So, karon ni ining kagabihon, simple ra kayo ang atong topic, balik ta sa pulong sa Ginoo. Sige, kanang nasa imong duol, inang balik na ta sa pulong sa Ginoo. Balik ta sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. So, ang ato nga gibasa karon, katapusan ning pagpasindaan sa naghinapos nga kapanahunan sa usa sa great leader sa Israel nga mao'y nagagiya sa katawhan sa paggawa sa Egypt, siya si Moses. Nagbilin siya katapusan nga mga mensahe, gibalik niya, mas gipalapad, gipalawom, o mas gipatin-aw niya, pagpasabot ang mga pagtulunan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa bag-ong henerasyon. Kay sayran nga ang gitagaan sa balaod dito sa Mount Sinai
unang henerasyon o ang gitagaan sa mga pulong aning Deuteronomy bag-o na nga henerasyon. So, usa ka mga pagpainumdom ni nga bisan kitang ginikanan unsa ta kadulot, kalawom, ka nindot ning atong pagpangalagad sa Ginoo. Pero kung wa tay pakialam sa atong mga anak, mga demonyo ning atong mga demonyo ang mag-influensya nila, daot ni sila sa dautan nga influensya ni ining kalibutana, ayaw kag expect nga nindot silag ugma. Ako sa pagbalik nako sa gikan ko sa Korea, gitagaan ko og duha ka bata nga duha ka Bible, duha ka Bible nga pang bata. Anya nay gipangalanan dito Isaiah og Zania. So naa joy ilaha di ay. So mo na nga magsugod na pud mi anak nga kana nga gihatag ang pagtulunan sa ilaha. Kay dili nagpasabot nga anak nagpastor tulid na in the future. Kay bisan ang mga anak ni Samuel ni sungay niya. Wala misunod sa iyahang pagkinabuhi. So mo nang gikinahanglan gayod ang mga pagtudlo sa pulong sa Ginoo. So ang mga bag-ong ang daan nga henerasyon mga igsoon sulod sa 38 katuig kapin nangamatay sila sa wilderness. Tungod kay misupak man sila sa kasuguan sa Ginoo. Nagakahadlok man sila, so nangamatay sila. Nangatawo ang bag-ong henerasyon. O kining bag-ong henerasyon, nagbuo silang mga pamilya, may mga gagmay silang kabataan, gihatagan silang instruction ni Moses before si Moses namatay. And like si Moses, naghatag siya instruction sa leader nga nisunod niya si Joshua. And after si Joshua, naghatag na pog instruction ngadto sa mga Israelite. Sa diha nga tiguwang na siya og matapos na pod ang iyang kinabuhi. Tungod kay ang obligasyon kanunay sa mga ginikanan, ipasa ang pagtulunan sa Dios ngadto sa ilang mga anak, aron ang ilang mga anak inigkahimo na po nilang ginikanan, ipasa na po nila ang pagtulunan sa Ginoo ngadto na pod sa ilang mga anak. Kabalo mo unsay sayop nato? Gitawag ta Christian nation. Pero ang atong ipasunod sa atong mga anak, relihiyon, dili ang pagtulunan sa Ginoo. Muna'y sayop sa atong nasod. Gakulintas og rosaryohan ang atong mga anak, nagsuyop og droga. Na sila'y purma nga relihiyoso, pero wala sila'y pagsunod sa Ginoo. Kita mga Kristiyan natay gitawag og intercessors. Nga moampo ta sa ubang tawo. Gitawag na sa relihiyon og manobayay. Moampo ka para sa uban. Problema kay patay mo po yung giampo, di mo ka mag-ampo ng buhi. Buhi pa, balikason mo ni mo. So, mauni siya gisulat ang Old Testament, ang New Testament, 66 books. Kumplito kayo ang pasidaan. Gikan sa pagsugod sa maong kinabuhi, naanay giya, unsaon siya, hangtod nga matigulang o mamatay siya, naay giya sa pulong sa Ginoo. O ang gikinahanglan lang, katunan, maedukar ang tanan sa pulong sa Dios. Unya, may mga public schools, may mga private nga mga eskwelahan, nagtudlo gyud sila. Usahay, moingon na tag, ani ko ani nga eskwelahan kay maayo ni silang mutudlo. Ari ko ani nga eskwelahan kay mao ni natay mga rason. Unya, magdepende sa kalidad sa pagtudlo. Kasagaran pod, magdepende pod sa interest sa estudyante. Bisan kami mga kurat tong among mga magtutudlo, amo or mantulugan. Di ba?
Nga naman tungod kay ang kaalam, kinahanglan nga mapasa, gina, ipasa, og ipasa gayon. Mahimong maedukar gyud og ayo, aron nga dunay lig-on gyud sa iyang pag-abot sa umaabot nga ugma niya mga igsoon. And mo ni ang kabubuton sa Dios nga naghatag siya og kaalam, og ang maong kaalam, pagtulunan, mga kasuguan, mga balaod sa paagis pagkinabuhi, gitudlo niya sa mas tinaw nga paagi og sikinsang nakadawat niini og nakasabot, ipasa usad, itudlo usab ngadto sa mga kabataan nila. Kabalo mo mga igsoon ang naitabo diri sa tuwa. Gitidluan ratang mahimo tang relihiyosong tawo. Pero wa ta gitudloang magkinabuhi nga nahigugmang nagatahod og nagsunod sa Ginoo. Nag-instruct si Moses pinaagi sa mga pulong sa Dios sa atong gibasa karon ngadtos mga bag-ong henerasyon nga mga gagmayng kabataan nga mosulod na sa yuta nga mao ang Kanaan nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila. Og ang instruction mao kini, ang pagkinabuhi ninyo ingon anion. Unang-una, higugmaa ang Dios. Kanang nasimong tapad, honghongira ina nahigugma palagi kas Ginoo. Higugmaa ang Ginoo. Muna'y pinaka una mga igsoon. Nya ningon siya sa tibuok kalag. Kusog. Dayon. Unsay sunod mga igsoon? Natanaw na to dito tas verse 5. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing kalag og kusog. Pakyas. Verse 6, ayaw ninyo kalimti ang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. So dili kalimtan. Dili siya isalikway. Dili siya ipakawalay bili. It means nga kanunay gyud siyang priority, kanunay gyud siyang hatagag kabug-aton. Nakawali ko sa Hanbat Presbyterian Church, ang topic nato mga igsoon is kinang pagpamati o pagtuman. O niya, bisag asa ka sa suok sa kalibutan, madato or pobre nga nasod, ang mga Christian, nagapili sila, nasubay sa ilang kagawasan, unsang matang sa pagkinabuhi. Sila dito mga dato na kayo. Muna usahay, walay time sa pulong sa Ginoo. Kita, dato pod. Samot. Wa pa joy time sa pulong Ginoo. Samot gyud. So, importante gyud kay ning pulong sa Ginoo mga igsoon. Ingon siya nga ayaw kalimti. In general jud sa assembly gyud. I mean, nakigsulti si Moses sa tanan gayud. Gi-address gyud niya ang tanan nga mga Israelite, ang tanan katawan sa Dios nga hatagan gyud dakong kabugaton ang mga pulong sa Ginoo. Then gi-commission sila, gitagag assignment, gitagag buluhaton. Nasa 7, ingon, itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Kami diri mga igsoon, sige ming kadungog og giyera sa Israel o sa Lebanon. Dugol raman me, magsininggitay man sila. Unya, dungog kayo kay banduular ako ning church. Nya, naning mga grabe kayo mga pagpamalikas. Nya mo po ni nadungog sa mga bata. Unya, ang gisultis Bible, ang pulong sa Dios, itudlo sa mga kabataan. Tudloan naman ang mga bata og balik-balik nga pag-ampo, gimemorize nga pag-ampo, di man itudlo ang pulong sa Ginoo.
Hisguti kini kon naa kamo sa inyong balay. Lalis man kanunay ni madunggas mga bata. O kon ana kamo sa inyong balay, o kon magpanaw kamo. Kasulay kog panaw mga igsuon nga nabili ning taon sila, arang mingawag yung kaayo. Nya pagtan-aw na ko dito, arang ninduta yun yung mga dapit nga kung naadduan. Nya gidala ko sa daghan mga nga church. So puro to dagko maunlimot na ko, pero kung dili ko masipyat, Dream Church ang Dream Church. Holy Light Church. Light putong into the light. Holy Light. Pagsuon ako dito mga igsoon ang ninduta. Kita dahil kong celebrity. Kaya naman dito nakabutang. Deacon, dili, deacon. Elder nila or member nila, basta kay ilado po siya. Kita ko dito. Nyarang daghanang nindot kung nakitaan. Nagunaon ako kung nakitaan. Punta niya sa akong pamilya, no? Kitaan po niya sa akong mga anak, o nakitaan po niya sa akong mga sakop sa church. Parang nindutag yun. Kabantay mo, anak, nga na mo'y maatuan niya, nindot kayo niya, magunaon na mo, nindutag. Usa ka aeroplano, mi. Kita po doon na sila, gingon ane. Ang nindutag yun. So nagpanaw ko nga akura. Nya gibinlan ako o gitugon ako sa akong anak, Daddy, pag nagay ka sa airplane, pag picture, kay gusto may makakita unsay naa sa sulod, unsay naa sa gawas. Munang vlog in town ko. So, isguti kini sa inyong pagpanaw. O nya, sa dayon na ninyong katulog, o pagmata ninyo sa buntag. Unsa daw hisgutan? Ang pulong sa Ginoo. Now, ngano ang gitawag ang kini nga paagi mga igsoon, gitawag ni siya oral recitation. Dapat ni siyang marilay unya kanang wala man sila'y mabasa, wala may nasulat, oral ba? It means isulti nila, balik-balik, isulti nila kay wala sila'y mabasa. Kita mga igsoon, noon ang mga Pariseo bitaw, ginamemorize nila. Oral yun, isulti yun nila mga igsoon. Nakita, mabasa na gina, nanatay Bible, nanatay cellphone. Ibugkos kini sa inyong mga bukton, ingon nga ilhanan o ibutang sa agtang, ingon nga timaan. In other words, tudluan sila, unsaon pag-apply, unsaon pagbuhat, ang mga pulong ilang nakatunan, agtang, ibutang sa agtang. It means nga, pamalandungan kanunay, pahinumduman kanunay, pamalandungan yun, huna-unaon yun, pamalandungan gayud. Nakaron, buhat man puning relihiyon o ilang translation. Mo na pastor magbutang tag abo nga cross aning buna, mo na magbutang tag rosaryuhan aning bukton, kay ingon dire ibugkos. Maggama man pud og ilahang sugot kag na ibutang diya nya wa ka kasabot og unsa man nig munggos. Ya sunod ni ingon, isulat kini sa mga ganghaan. Isulat kini sa mga haligis pultahan sa inyong balay o diha sa inyong ganghaan. Gibuhat ba di ay? Nyari badli sa buna, ari diri magbakos-bakos aning kamot, dayon diha sa pultahan, pamutangan na lang mga cross, pero ang mga kinabuhi walay Ginoo. Bisan pag inyong balay mo nimong cross. Kung ang kinabuhi nimo wala gyud nagsunod sa kabubutos Ginoo, kinalisodan jud kayo. Karon, grabe kayo ang revival gyud sa mga Israelite. Grabe ang ilang success, ang ilang mga kadaugan, mga igsuon, ang pag-angat sa ilang nasod, nahimong powerful ang ilang nasod, sa dihang ang pulong sa Ginoo, naa nila og naas ilang mga anak. Sa diha mga igsuon nga ang katawhan mitalikod sa pulong sa Ginoo,
dili na pod nila matudlo ang maong pulong sa Ginoo diha sa ilang mga anak. Kay wala naman nila ang pulong sa Ginoo, dili sila makahatag sa butang nga wala nila ngadto sa ilang mga anak. Sa diyang nangamatay na sila, nanagkon ang ilang mga anak, o doon na mga pamilya, wala na Ginoo. And that is why ang nasod sa Israel, mga igsoon, ang ilalom na pod sa grabing kaguliyang. Tungod kay ang hapsay nga kinabuhi, ang kinabuhi nga malinawon, may panalangin o may kadaugan, mao maning kinabuhi nga naa nagkinabuhi sa instruction sa Ginoo. Basic instruction mga igsoon, nakabutang dito, 50 kilometer per hour ra ang dagan. Niabot kag 80. Madalag sore, bayad gyud ka mga igsoon, pinaltihan gyud ka. Kay naay instruction para sa imong kaayuhan. Kaayuhan pod sa uban. Dagan ko kayong tao, kay city go, di gibutang na dito, 30 km per hour or 40 km per hour ang dagan. Napakusog man ka na disgrasya na noon ka, nakabligis pa ka, doble ng imong problema. Mo nang ang instruction para gina sa imo o kaayuhan pod sa uban. Then kung kana nga instruction nga gigama sa gobyerno nga ihatag para sa kaayuhan sa tanan, makaayog yun, makabenepisyo kita, unsa pa ka ang instruction nga ang Ginoo mismo ay naghatag. Gani ningon siya sa Matthew 4:4 nga, di lang mo mabuhi sa inyong pagkaon pamahaw panahon panihapon. Apan mabuhi mo sa matagpulong. Or ningon diha nga di mo mabuhi kung ang tanan ninyong gikinahanglan kay bread man to. Ang gihisgutan dito, man shall not live by bread alone. Nya kay ang bread, it means everything na ilang gikinahanglan. Tanan nga ilang gikinahanglan. So, ingon si Lord, di mo mabuhi ana. Mabuhi gid mo sa instruction sa Ginoo. And that is why importante kayo ang pulong sa Dios. And si Moses giedukar niya ang assembly, ang katawhan sa Dios, ang mga Israelite. But, sa panahon ni Joshua, nakadawat og instruction si Joshua nga i-edukar ang imong kaugalingon. I-educate ang imong kaugalingon. Bansaya, magkat-on ka nga kanang imo lang. Muna'y nadawat ni Joshua. Nanay mga panahon, mga igsoon, nga mulingkod ka sa classroom, daghan ka kauban, o nyanay maestro nga nagtudlo ni mo, giedukar mo. Pero napoy panahon nga, ikaw na lang magdiskubre, ikaw na lang magkaton, ikaw na lang mag-edukar sa imong kagalingon, o mauna ang gipakita sa time na ni Joshua. Joshua chapter 1 verse 8, gi-instruksyonan si Joshua nga i-educate jud og ayo ang imong kaugalingon. I-edukar og ayo ang imong kaugalingon. Basahon nato mga igsoon. Joshua chapter 1 verse 8. Ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod. In other words, ang balaan nga panambagon sa Ginoo. Ang balaan nga pagtudlo, mga balaan nga mga pagbadlong, ayaw gyud ni ipakawalay bili. Ningon siya, kinahanglang tun-an mo kini adlaw o gabi. So in other words, mag-edukar na siya karon sa iyang kaugalingon. Og pag kinabuhi, sumala sa tanang nahisulat diini, og magmauswagon ka, og magmauswagon ka. So ang instruction nga, naa naman na nimo. So imo nang diskubrihon, imo nang katunon, unya ang tanan nimong nakatunan, ikinabuhi. Kabalo ka mga igsoon, walay problema sa mga pagtudlo. Sa balay, di magkulang usahay disiplina. Sa simbahan, mga igsoon, bali-baliho na tagsagpa, mga suko na gani. Og maigo. Unya sa eskwelahan, wapod nagkulang ang atong mga teachers. Pasidaan gayod. Pero, doon na tayo dakong kakulangon sa pag-edukar sa atong kaugalingon. Unya, kay di man ta kamaong mo educate sa atong kaugalingon, nailain nga gamiton. Tsansa na to, nga makaton gapon ka, bisag wa ka ga-edukar sa imong kaugalingon, doon ay laing gamiton ng Ginoo mo, edukar nimo. Ang problema, kadi man ta man dinawaton.
Nganong giigo na po ko, ha? Kini ang angay nimo. So, gitudluan nga iidukar ang imong kaugalingon. Now, karon, ngano man gyud nga gikinahanglan gyud kayo nga ma-educate gyud ang tawo sa pulong sa Ginoo. Nga naman tungod kay diha sa kasing-kasing sa kinabuhi sa bata naa ang pagka-ignorante. So in other words, gikas kabataan pa lang nato antud matigulang ta, ignorante ta. Mo nang kinahanglan tang maedukar. Amen. Nya kabalo ba mo mga igsoon sa kapait ning kinabuhing ignorante? Niadto ko sa Korea pati si sultian naman nila. Oh, i-plus na nya ako usahaon man tawon ako na. Huy, wag yun in taon ko. Unya mga sensor na dito, usa man gyud ni hanga. Unya wala ta ana, makaguba man ta. Wala kay balo ba day ko nga naay kurtinang suguon ra nimo musirado. Nya kay wa man ko kay balo. Gusto ko makakita sa gawas tungod kay high-rise man ang apartment. Unya, buntag na so gusto ko makakita sa mga building sa gawas, sa mga sakyanan sa ubos nga magagiagi. So akong gisulayan og abli ang kortina arang bagaa, gahi man kayo. So ako rin yung gipugos og wahing. Ni action siyag siga dayong ni abli. Pagsulod ni Min, ang tag-iya sa apartment, ngon siya, nganong nasirado na, nganong naabli ang kurtina. Nakuyawan ko. Dito na ko nakaibaw. Nai-remote sa kong tapat, pero wa na dahil ganito gigamit, kay tingog na lang sa cellphone. Ang cellphone niya, pwede ra ka na yung cellphone na yung tingogon. Or iyang tingog mismo. Pati yung pultahan, iyang tingog. Kining ignorante lagi ta. Kung kita doorknob dito nga na, liso-liso. Kay puro naman mga sensor na dito or tingog or kanang fingerprint ni mong tag-iyas balay. Mo na malaman na mo abre dito. Grabe kayo. Kay kanang ignorante ta, lisod yung kayo. Samot na kay ang pag-adto sa Korea mga igsuon wa ko nanganda mga akong asawa mo'y nagtuon. Munang bisag na ako sa airport, usao mani. Ang mga ito kas dapat mga igsuon, nga waka kabalog, mag-unsa ka dito? Waka kabalog ko sa paagi dito? Lisod kayo mga igsuon. I believe na mga Christian, ignorante kayo sa paagi sa Ginoo. Sa gingharian sa Diyos. I mean, ni ata aning kalibutan na, pero nahisakop na tas, gingharian sa Ginoo, ignorante gapon kay wala nakabasa sa instruction. Nakabasa manggaling, pero baliwala ra. So muna nga lisod, kinalisodan yun kayo mga igsoon. So, punta na karon, anong importante man yun kayo mga igsoon? Itong basahon, naa sa 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17. 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17. 16, nag-ingon, ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamda gikan sa Dios, og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Unsa raw itudlo? Kamatuoran. Sa pagbadlong, sa pagsaway, og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Ni unsa daw dire ang tibuok kasulatan? Gisulat uban sa giya sa balang espiritu. Mapuslanon siya. Sa pagbadlong, sa pagtulid, sa pagtudlo, sa pagbansay-bansay. Unsay purpose? 17. Aron nga ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. So ang pulong sa Ginoo mga igsoon gikinahanglan gyud ni kayo. Tungod kay ipatudlo man ni siya, ipatudlo gyud ni siya kay mao ra ni ang paagi nga maluwas ang usa ka tawo, mahinggawas ang usa ka tawo gikan sa iyang kaugalingong pagkinabuhi nga iya sa yawa. Nintag pulong sa Ginoo. Wala maggara-gara na to nga hibaw na ta. Mao na ni nga kinabuhi, insakto na ni nga kinabuhi. Pamalandong gyapon kada adlaw mga igsoon. Now, karon,
Absent man ang instruction ni Lord sa kinabuhi sa tao. Wala gitudlo ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Wala gitudlo sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Ang ilang mga nakatunan og nasinati sa Dios, wala nila gisugilon ngadto sa ilang mga anak. Og ang ilang mga anak, tuara sa cellphone nagbabad, nara sa social media nagbabad, gitudluan dito og mga yawanon usaon ning pagpamusil, saon ning pag-assassinate. So, babad kay sila dito, nya sundog-sundog ra ni sila. Ug unsay ilang nakita, mo na ilang sundogon. Now, sa mga wala nakasabot aning balaod sa minor, karon mo makasabot nga ang may tabo ni ana ang ginikanan ray pabayron, ang ginikanan ra maoy singlon, ang bata ibutang ra na dito DSWD. Unya i-rehab ra na dito, tudluan siya kung say tarong, unya human sa mga adlaw nga naa siya dito, ibalik na to siya sa komunidad. Bisan pag 100 iyang napatay, ibalik ra na siya. Munay nas balaod. Kabalo mo kinsa ng kapakyasan, baling daghanan na taani. Kita lang daan mga Kristyan, aron daghanan na tang nakatunan, pero talawan kayo ta. Diyod ta manulti. Kana sila tanan, ninginahanglan nas pulong sa Diyos. Napay problema dire sa ato. Dirni gyud mismo sa ato Bisag mo recollection ra, mag-request ra, oy, si pastor, recollection na to, mo'y pawalihon. Babag ang prinsipal. Ang babagan na niyo, pulong mo na sa Ginoo. Wako'y gipangalanan na, basig, niyo mo, mubabag. Nga naman, relihiyoso kaayo. Abi pa niya, nga kung ang pulong sa Diyos itudlo nga tos mga estudyante, kana mga estudyante mo balik relihiyon. Magpasakop og laing relihiyon. No way! Ang kinabuhi iya sa Diyos o ang kinabuhi adto sa Diyos magpasakop. O kirag tanang kabastusan sayaw-sayawon sulod sa eskwelahan. Pero pulong sa Ginoo ang itudlo, principal pa mismo ang mubabag. Sabta na to? Unsa daw ang pulong sa Dios niingon? Gamiton kini, mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Kabalo ba among sa eskwelahan, gitudloan tanggikan tag-unggoy. Ang pulong sa Diyos, nagtudlog kamatuoran nga binuhata sa Diyos. Sunod, sa pagbadlong. Bisan pagpaduphunan ni mo diha, ibulad sa init, ihukot sa plugpole, need nagpulong sa Ginoo. Sa pagsaway o sa pagtudlo, unsaon sa pagkinabuhi, nga matarong. Tanawa ra gud ni, ang tanang kabastusan, usahay mga maestra pa iga una-unang sayaw-sayaw. Welcome sa eskwelahan. Pero ang pulong sa Ginoo dili welcome sa eskwelahan. Nga mapuslanon kaayo ang pulong sa Ginoo. Now, dunay panahon sa pagpaminaw, doon na po'y panahon sa di na maminaw. Di ba, amen? At tanawan na yung bata. Sa gamay pa na kayo, tudluan ni grabe, kusog kayo na maminaw. Karon dako na, ikaw na itudluan. Di ba? Kawante ka? Huy! Good night. Ikaw na itudluan. So, na panahon nga maminaw gina sila.
Muabot na ngayon ang panahon nga dili na sila maminaw, buot gipasabot, sila na po'y mutudlo. So kay di na makamaminaw na pagwali nag-imo. Panangyaw na dito, di na makamaminaw. Muabot jud ang panahon mga igsoon. Nay panahon yun, there's a time for everything, Ecclesiastes chapter 3. Doon ay panahon ang tanan, ay panahon sa pagpaminaw. Ningon ang Bible, kaduha ning gibalik mo na importante kayo na mga igsoon. O, Aritas chapter, mo gihapon, chapter 3, verse 1. Chapter 3, verse 1. Timan-i kini. Sa katapusang mga adlaw, moabot ang malisod nga panahon. Malisod nga panahon. Kabantay, bitaw mo unsa na ron kalisod? Kining atong mga anak sa una, mga tigulang, mga hello, napa mo? Muingora gani kag awa na, gadagan na. Alam na nila? Sigahan na nimong mata nimong anak, wa na, gadagan na. No? Nakabalo mo mga igsoon kami, ako, Kuya Alan, halos kaming tanan. Ihukot pa mi sa haligi o sa milatuson. Naalan yun, hukot sa haligi. Sulod og sako, paasuhan. Sa pa itong mga kuhan sa una? O niya, kanang muhigda ka sa sawog, kanang muhigda ka, kawayan man to among sawog. Muhigda ka, o niya, ang imong tiil, huktan, ihukot sa taas. So gahigda ka, pero ang imong gaisa ang imong tiil, nya latuson og ayo ang imong paa. Ani likod. Grabe gyud. Nya hilak gyud mi taman-taman kay ang sakita gyud. Pero wa gyud na abot sa among hunahunang gidaog-daog mi sa among ginikanan. Karon, sultiin ang imong anak og dili mao. Diba mo hinga na nag maipay gipakatawo ko sa laing ginikanan. Sige mo nagtanaw mga nobela, Korean, sangilan Korean. Higtanaw mga drama ba? Manang kamao na kayo mo drama. Ha? Ambot lang og buhi pa ba akong mga professor, sila Ma'am Largo, sila Ma'am Dandoy. Kaon gyud chok, lamia oy. Isulod kas kawayan nga kabinet kay arang badlungon na gyud. Kumi sa una kasulay mamig pambule nga kanang isulod na mo nang mga classmates sudlan na magbaki ilang bag. Yang mga bayi kay lami kay natanaw ng mga bayi nga inig abli nila maninggit sila kay makuyaw. Ay, nga mi kay natanawon katawan na namo kayo. Unya, og napoy buliho na mo, mubalos ra pug buli. Dili mamusil. Balos ra pud sila ba? Ay among katawan ra pud. Ngano ka tong panahon na pero karon di na gyud na. Nga na, di na oy. Oy naminaw pa mo diha. So, mabut ng mga panahon nga lisod. Di na nimo masabtan. Verse 2, tanawang verse 2. O, verse 2 na ta. Ang mga tao maghuna-huna na lamang sa kaugalingon o sa kwarta. Kaugalingon og ana. Igo jud tanan o. Buyag, di ko ingana. Buyag-buyag. Headshot. Kaugalingon na lang og kwarta. Mga kaya itong mga papa nga naadirewa pa mo ni send og prayer request. Hambugiro sila. Dara? Ano to? Hambugiro. Tanawa ra ng mata sa mong tapad. Klaro kayo no? Hambugiro sila. Mapahitason. Bugal-bugalon. Di ba? Grabe kayo kayaga-yagaan na ng mga batanon karon. Masupilon sa ilang mga ginikanan. Katong mga batanon diha nga masinugtanos ginikanan ingong amen. Di walay ga amen. Masupilon sa ilang mga ginikanan. Dili mapasalamaton o dili Diyos nun. Mao na ne. Uy! Di mo angkon. Kabalo ba mo nga kanunay tang naa sa church pero dili nata-thankful, dili na puta godly og kinabuhi.
Kabalo ba mo, ana? O, 3, wala sila'y kaluoy. Buktot-buktot na, ginikanana ka, panarbaho, wala, trabaho os balay. Pero kana sila di ko na maluoy. Mupost na Happy Father's Day, the best yung ka nga papa. Samok-samok. Wala sila kaluoy. Walay puangod. Kabalo mo ang taong walay puangod? Kaya tabangan ni mo gayo ba? Nya. Di jud siya maglantaw nga, salamat kayo nga nagsakripisyo gud si papa nako aron ko maingani nya. Walay puangod lagi. Nya. Tigbutang-butang. Napa? Mapatuyangon. Wa nay disiplina. Wala nay kontrol, mapatuyangon. Bangis. Gara-gara ba? Ya, muhilak na ito. Madinumtanon sa maayo. 4. Mabudhion. Mapasagaron o garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. Ay, prayer meeting ron, dili. Nay artistas tagbilaran. Kabang mo nga igsuon kanang tapok nga dili iyas Ginoo mahadlo kay kuana. Eskwelahan na ganin ay kalit og pamusil. So pa kana yan tapok-tapok yan ay manglabay diha Granada na. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Diyos. O niya, verse 5. Dara, di ni mo undag simba noon sa demo. Tanaw ang verse 5, tanaw ang verse 5. Di ba, di mo undag simba? Hala, di mo undag simba, oh. Ingon ang verse 5, magpabilin silang relihiyoso, apan isalikway nila ang matuod nga gahom ni ini. Likay kining mga tawhana. Di ka malikay, mapareho mo. Promise. Unsa daw? Ang verse 5, ibalik ko na, sugod. Ano nga verse 5? Sige? Okay. Nagbaton sa dagway sa pagka-Diyos noon. Relihiyoso ba? Pero, apan naglimod sa gahom ni ini. Wala gi kinabuhi ang iyang pag-angkon nga siya Kristohanon. Buot gi pasabot? Hipokrito. Guol kay ko atong before ko na dong sa Korea, guol kayo ko. Kay dagan kayong mga Kristohanon nga gisigi na kog science ba? Sige ko guna-una, gisigi na kog sana po kayo nakaingon na to niya, nga nang wa naman po na kasimba siya. Unsa po na nakaingon na po daani, nga nung gugha ni. And then na-realize na ako, okay. Pwede gud siguro nga napay natamna na pero wa pa ka bunga, wa pa ka tubo. Or naman po'y kaugalingong desisyon nga desisyon ra gyud usa nga kinaugalingon. So mahimo ra jud nato iampo mga igsoon. Amen. Nya napay dugang instruction ato na sa 4 mga igsoon. Sa 4 ta. Ang 4 kitang mga Kristohanon, mahimo matang mananambag sa pulong sa Ginoo. So, ingon ang 4, chapter 4 ta. Chapter 4, verse 2. Muna siya. Chapter 4, verse 2. 4, kapitulo 2. Pagkugi kanunay pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha, badlunga, dasiga, og tudlo, iuban sa pailob ang mga tawo. Verse 3, nibalik. Tanawan ng verse 3. Muna akong giingon nga, na panahon jud nga moabot. Na panahon nga maminaw, na panahon nga moabot. Nga di na maminaw. Ngita na laglaing paminawon. Kay moabot ang panahon nga mga tao dili na mo lahutay sa maayong pagtulunan. Ingon pa tong pastora, ingon pa si, kasi tag-iya sa school sa akong anak may.
si Ma'am Ausa, ingon siya nga, ang mga Christian karon kay magsige ra nag-ambak-ambak og simbahan kay mangita og perfect na church. Ingon dire, moabot ang panahon nga mga tao dili na molahutay sa maayong pagtulunan. Ano man? Kundili sumala sa ilang kaugalingong mga pangibog. Kuyawa po ni nga translation, no? Magpatigom sila og mga magtutudlo nga maghapuhap sa ilang nagkatol nga mga dalunggan. O sige, pasabot ana. Adik ko ani among pastor kay sige ra ko igo ani songgo kanu na ani lami to siya muwali kay mabuhi gyud madasig gyud adto ko didto. Di ba? Tan-aw kay ka sa pulong sa Ginoo nga ba? Lami kay paminawon ra ba ni mga vlogger kumaugay ni sila mo story-storya, no? Pero sulay paminag wale. Grabe po ni nga pastor ako ra may gidumtan ani. Dagan na kita gisunod, ginatanaw, ginapaminaw karon. Pero tanawan eh. Ako kunong basahon rin nga translation, no? Kay pareho ni Bisaya pero kana muday pa sa umo ni mo kayo. Ingon siya dire, no? Pagkugi kamo kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod. Daniha badlo nga dasiga og tudloe ang uban sa pagpailob. Sa pagpailob ang mga tawo. Verse 3, moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ilan na hinuong gusto, mauna lang ang ilang sundon. Og magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa ilang buot nga madungog. Di man kakapili. Kami po, di po may kapili kung sa yamong giwali. Nya gawas pa na, kung naguna-una ka na igo ka, dili na para imo. Ay, guna-unaan para na imo ha. Kaya di man ikaw may tuyo rani. Di man kita may tuyo rani, mga isuki. I mean, ang tanan nga maabot sa mensahe sa Ginoo, kita dyan tanan, ginabadlong, ginatudloan. Amen? Bisan akong wife, nandito. Di gina siya kalikay, basta maigo na siya, pero inighumasimba, tagdo na mangyapon ko. Nya, siya po nga naglingkod dito, tara, igo siyang gayaw-yaw. Ano po na siya? Kaya kita man sa tanan, target gyud sa pulong sa Ginoo. Amen? Hello? Amen? Now, inighuman na gani sa pagtudlo, doon na ginay test, doon na exam. Doon na exam. Now, listen to this. Okay. Di ata diri sa simbahan, gitudluan ta, gipasabot ta kayo. Anyagtuan na ta sa balay. Pamina ba? Ugtuan na ta sa basketbulan. Dito na ang test. Dito na tatudluan na. Nakat-on ba dyan? Amen, di ba? Ayaw kumpiyansa ang balaan kag ngalan. Pag kinabuhi dyo ko siya gisulti sa Ginoo Jerbes. Na? So ningon daw dito nga, di na sila maminaw sa sound doctrine. Kaya ang ilan ang paminawon, ang kanang gusto na nilang madunggan. Hello? Naudagan na kayong vlogger ang panahon na mga igsoon. Pero naagin mga vlogger nga kumusturya sila, murag di na kamatangtang, makalimot na ka mga nag-aso, naging mong linungag. Ito is mami ato. Natulog ko ba niya. Simot ko, mura laging naay naglungag nga ang gaaso ba? Ni dukot. Di ko dukot nga katong na, kuan. Basta kayo na, uga na. Nya kay gadamgor man jud ko. Paggawas na ako, galungag na is mami. Ingon siya nakalimot mo kay galami to akong gitanaw. Tinuod yun na. Tinuod yun na, mga igsuon. Na yung mga ingana nga, kung magkuhan sila, parang dugay yung ka, makaingon yung kag ninduta, pa ni kayo, be? Tanaw lang tayo mga tabornok, be? Tanaw lang tayo mga sunod na kalayan, anak. Unya, malingaw na ka, mahuman na ka, napoy uban nga, puro ra mga senador, nga congressman, nga mga na nagkurbata, mga
Buaya ng ulo, gigamag mga drama, ala, sige, tanaw, alam mo yun. Kasi tawag na, salida? Inyong itanaw? Ha? Secret files? Sige, silang tanaw na. Episode 1, Episode 2, Episode 3, mura mo siyang teleserye ni Cardo Dalisay. Kabahin sa gobyerno-gobyerno. Mga movie na, mga, kuha na siya ba, mga drama nga gigama sa AI. Kuya, AI karon. Sige, tanaw kayo, sige, tanaw. Lingaw po kayo, ala, binakhakay kayo, katawa kayo, lami nyo kayo. Damo ni abot na ang panahon, mga igsuon, na ingon na yun ni Ana. Nga mauna lang na atong lantawon. Di kabalo ka mga igsuon, kung ubos imong panahon diha sa Ginoo, gamay imong panahon sa pulong sa Ginoo, inig panahon sa pagsulay, diha na gyud ka. Na, hadlok kayo ang paglupad sa airplane, o kanang paglanding, binang balintong iniglanding, kay mo aksyon, mong gidaya nagngana, sugaw, mong gidaya kayo na. Paglupad, sugo nag-andar o niya ni larga na kay mo plaster na dito sa runway o niya ni hunong sa kay padong muhunat. Paglupad na yun niya mga igsuon, kalman ako. Lord, salamat kay. Nga naman, gaampo ko. Duha ka simana na kong ampo yun. Lord, og nunay mahitabo sa kong pamilya, or ako dunay mahitabo dito sa Korea, ayaw, intawag pagikana ang airplane. Nakagikan man. Munang luwag na akong kasing-kasing. Kaya nakagikan man. Sabot ba ni Lord, nga may tabo, ay lang kong pagikana. Nakagikan man yun. Salamat, Lord. Sabot ratatanan. Sabuton na ni mo ang Ginoo. Oh, Lord, niya na po ng sitwasyon na, Lord. Ano sa man niya? Ayaw, ikaw ra. Ayaw ba yan, gada? Okay mo ning i-allow, Lord, no? Salik man ko nimo. Basta kay, imong ngalan na kasalalayan Napata mga igsoon? Kaya nga naman, kanunay tang giedukar sa pulong sa Ginoo o kanunay po natong giedukar ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Magkulang gani ka sa mga pagtudlo, mga igsoon. Magkulang pagyud ka sa pag-edukar sa imong kaugalingon. Inig-abot sa exam, inig-abot sa test, hagbong yun ka dayon. Nakining pagkinabuhi nga Kristohanon, mga igsoon, di ni parehag ka ng exam sa eskwelahan nga pwede kang mangudigo kay kamao kang mutago. Itong mga sapatos, watag itong mga bulpin, imong nganingan na, letter A yan. Pero sa kinabuhi, mga igsoon, dili ingon ana ang paagi sa pag-exam, sa pag-test. Testingan na ka. Nya katoy imong nakatunan, mao toy gamiton gayod, be. Nakaton magyan Mo nang gikinahanglan gyud kay mga igsoon. Nga seryoso gyud ta, ibalik gyud nato, balik gyud ta. Ang pulong sa Ginoo balik diri sa tuwa, unya kita pod balik diha niya. Amen. Ingon siya dito sa John chapter 15. Kung kamo magpabilin nako ug ang akong pulong magpabilin ninyo. Amen. Stephen Ray Montesilio. Bahalag pildi, lipay yapon kay gisingot naman. Pasingot ra baya. Singot lang. Daog na. Nga naman to, kayang pulong sa Ginoo nagpabilin na diri na to. Wala, ini kapilde, magsinumbagay, makiginumbagay pa. Nya, kinala makasabot kita mga igsoon. Nga, analyze na to karon ang atong pagkinabuhi. Kumusta ta? Naapabata diha sa Dios? Naapabata diha sa iyang mga pulong? Ang mensahe karon ning kagabi ani uta, balik na ta diha niya. Uwaw kayo, gitawag tag Christian nation. Pero bisan sa atong mga eskwelahan, bawal ang Bible. Principal pay mo babag, wa koy gipanganlan. Kay relihiyoso kay ang principal. Mingon na ayaw kay daniho ng mga bata. Sakupo ng mga bata. Oy, Madam Principal, ang tag-iya sa kinabuhi sa mga bata, ang Ginoo, dili ang pare, dili ang pastor, dili ang relihiyon. Adto sila sa Ginoo magpasakop. Salamat gani kang ibutan kas Ginoo ng posisyon na.
Imo na ino ang babagan ang edukasyon nga gikan sa Ginoo kini yang pulong atos mga bata. Blessing kayo mga igsuon nga diha sa mga eskwelahan na ay mga katubit ang gipost. Nga gi-share nato nga na ay ministry ang eskwelahan. Kaya mga estudyante diha ang nindot kay tupi naka-uniforme pero ang sulod sa lawas cocaine. Shabu. Ang nindot kayo ang pulong sa Ginoo gayon. Nga matudluan, matulid, kay maoray gani ang paagi sa pagsalbar sa kinabuhi sa tao. Nga naman, ang tao gayon mangita ginagdautan. Amen? Dili na may grabe kay ni ka-bright, mangawat gina og makongresman na. Pero kung matudluan gyud na sa pulong sa Ginoo, kinanindutan gyud mga igsoon. Nasabtan na to? Nang kita mismo, balik tas pulos Ginoo. Kabalo ko, daghang guilty karon. Naa ka karon dire pero wa ka kabasas Bible karong adlaw, wa ka kabasas pulos Ginoo karong adlaw. Or gikan pa atong Domingo, wa gyud ka kabasa. Naa ka karon dire. So balik na ta. Amen? Balik na ta. Kisa man mo salbar nimo. Asa man ka padong? Unsa pa dayon napaday laing mga pagtudlo nga makahatag nimo nindot nga kinabuhi, wala na lain ang Ginoo ora. Munang balik ta sa iyang mga pulong. Yes, naluwas na ta sa grasya. Gipakamatyan na ta ni Kristo, gibayran ta sa mili nga dugo, pero nagkinabuhi ta nga daw murag walay Ginoo. Kay nga naman, layo na ta sa pulong sa Ginoo. Giingnan si Samuel sa Ginoo, giingnan si Saul sa Ginoo, pinagi kang propeta Samuel. Tungod kay gisalikway mo man ang pulong sa Dios. Isalikway ka karon sa Ginoo, ingon nga hari sa iyang katawhan nga mao ang Israel. Munang everyday tagaan sa natong panahon mga igsoon. Amen? Dili lang gani, igo lang ng panahon na nakabasa na ka, nakay time nga magpamalandong. Nakay time nga magpamalandong. Let's close our eyes. Ginoo, salamat kayo sa mga pulong karon nga among mga nadawat, Lord. Salamat kayo sa balik nga pag-imbita na kami mo balik gayo diha kanimo magpabilin diha sa imong mga pulong. Now, karon nga panahon na Lord, dunay mga masaker na mga pagpatay, pagpamusil sa mga eskwelahan, dunay mga pagpanunggab, and even din hina sa among dapit Ginoo sa Bohol. Father, we pray nga maablihan unta Ginoo gayod ang posibilidad nga adunay pagtudlo sa imong mga pulong diha sa mga kabataan sa mga eskwelahan. And I thank you, Lord, sa kinabuhi sa among mga teachers Ginoo nga aging sakupan nga sila nagapaambit sa ilang kinabuhi diha kanimo ngadtos mga kabataan, pinaagi sa mga mensahe nga ilang ginapaambit Ginoo. Salamat, Lord. Bisan pa man sa mga panghitabo karon, padayon kami nga magpakitabang diha nimo Ginoo. And bisan ini nga ministry, I pray, Lord, nga ligon, tinaw, og padayon Ginoo ang pag-edukar nimo sa matag usa ka namo sa mga mensahe nga among gikinahanglan. And help us, Father God, like Joshua nga nami kaugalingong pagtuon, pagkat-on, pag-educate sa among kaugalingon Ginoo. Salamat kay Lord nga ang imong pulong mao'y maga-preserve sa mga kinabuhi. Ang gugma nimong walay paglubad mao'y sa kanunay among huptan Ginoo bisa na unya hangtod sa imong pagbalik. Panalip di usab ang among mga anak, Lord, sa eskwelahan. Wala mi kabaloon sa mga maabot apan gisalig namo nga ikaw gayon manalipod sa among mga anak. Lord, dunay mga hulga, dunay mga kakuyaw, dunay mga kabalaka. But oh God, hingpit gyud namong itugyan diha kanimo tungod kay ikaw dili gayud mo pakyas. Dili gyud ka motugot Ginoo nga modaog ang kaaway Ginoo. Salamat kayo. Kana dili amua, kundili ikaw mo'y nagpasalig. Ikaw mo'y naghatag sa maong promise. Busa, Lord,
among gitugyan lang yun diha nimo Ginoo. Salamat Lord sa dihog nimo kaalam kusog. Salamat sa imong kagahom o Ginoo nga imong gihatag karon. Panalangin ni ang tanan nga niya karon pinaagi sa kadasig sa pagkinabuhi pag-apply sa among mga nakatunan. Mao ni ang among pag-ampo ug pagpasalamat. Diha lamang kanimo Amahan sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan maingon. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon og mag-awit tag usa ka awit. Ang pulong sa Dios maoy atong kadato mga igsoon. Itong awiton ning maong awit